Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Ikaupat na suspect sa pagpatay sa American marine biologist nga si Dr. Kent Carpenter mitahan. Usa patay, tulo angol, humanabangga ang gisakyang motor sa concrete post sa Talisay City. Babay na kuryentihan samtang nanguha og sisi sa fish pond sa Pinamungahan. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nitahan sa kapulisan ang ikaupat nga suspect sa pagpatay sa American marine biologist nga si Dr. Kent Carpenter. Ani ang detalye. Karong adlaw July 17, formal na nga gipasaka ang kaso batok sa upat ka mga suspect nga mipatay kang Carpenter niadtong Domingo sa gabii sa iyang balay sa Barangay Ahong sa lungsod sa Sibulan, Negros Oriental. Pila ka oras sa wala pa ipasaka ang kasong robbery with homicide sa Provincial Prosecutor's Office, misurrender sa kapulisan ang ikaupat nga suspect. Matod sa pulis, siya ang lookout sa grupo. At large pang ikalimang suspect, matod sa Negros Oriental Provincial Police Office. The country na upat na lang kung saan na lang itong i-hotbite. But we are pursuing that person out as well. Identify na po yung ikalima, sir? Yes, sir. Yes, ma'am. We already have names of the fifth suspect and we are pursuing arresting him. Sa investigasyon sa SITG Carpenter, tulo ang misulod sa balay sa biktima. Lakip sa nadakpan, ang mipusil sa marine biologist sa ulo ug ang matod pa mi-rape sa live-in partner ni ini. Matod sa Norpo, gawas sa robbery with homicide, pasakaan purog kasong rape ang usa sa mga suspect. Lakip sa positibong giila sa live-in partner ni Carpenter ang miamong-among kaniya. Gisuwayan pa sa GMA News nga makuha ang habig sa mga suspect ug ang live-in partner apan wala mosugot ang kapulisan. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Usa patay samtang tulo ang angol, dihang ibangga ang ilang gisakyang motorsiklo sa konkretong poste sa Talisay City. Kung unsa ang nahitabo atong siren sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Luan tungod sa overloading ug matod pa nagmalfunction o wa mo gana nga brake samtang nagdulhog ang motorsiklo ang gitan-aw nga hinungdan sa disgrasya. Nahitabo ang insidente pasado las 4 kaganihang kadlawon sa Maghaway Road, Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay. Patay diha dayon ang angkas nga si alias Nathaniel, 18 anyos. Human na kaangkon o grabing injury sa ulo. Samtang anaa pa sa tambalanan ang laing angkas nga 18 anyos nga si alias Zander. Nakaangkon usab og mga samal sa nagkadiyang parte sa lawas ang 18 anyos nga driver sa motor nga si alias Junray. Gitugan sa driver ngadto sa Balitang Bisdak nga tulo ang angkas niya, lakip na ang 17 anyos nga lalaki kinsa tag-iya sa motorsiklo ug anaa sa luwas nga kahimtang. Matod sa driver nga gabi pa sila nagkuyog sa iyang mga higala kay nagdula og online games. Og pasado las 4 ganihang kadlawon, dihang nagpahatod pa uli ang iyang mga kauban. Samtang nagdulhog sa Maghaway Road, kalit lang matod pa wa mo function ang brake sa motor. Hinungdan nga ni bangga sila sa konkretong poste. Dan mag-brake ma'am niya ako nang gidas mag sa katong poste man para og in case og dili makamo mga tao ba. Dito na ako gikuan kay nabugtangan mag-brake ma'am. Ang akong angkas pila ka buok. Kuan tulo, kaupat ko. Patulo din mo asa mo karon? Kuan ang usa kay na kuan ko namatay niya, ang usa kay injury. Ya ang usa kuan sa pagbuwas sa usaman. Pagresponde sa ato nga mga personal dito ang nahabilin kining biktima nga nagbaday kilid sa dan dapit sa may gutter and then wa nay kinabuhi. Sakay ni siya sa usa ka motor nga scooter gamay, bali ni sila og upat ka buok mga nagsakay unya gikan ni sila sa ibabaw, nagdulhog unya pagdulhog mao na nga wa na makakontrol ang driver hangtod nga didto ni bangga sila kilid sa maong poste. Tungod sa kakusog sa impact, nagrabihan ang usa sa angkas nga namatay on the spot. Giangkon sa driver nga wa siya lisensya ug nga wa usab sila magsulub og helmet niadtong tungura. Pag damag kay nakuyapan mo dito niya, pag mata na ko kay murag naratol ko man ba. Dagan. Diyan sila. So pero wala mo na nag-inuman ng Wala man. Kasaylo ako niya. Kan kanin. Wala ka ba sa dagang sa panahon. Wala may helmet na to?
Wala, ma'am. Pareho mo ka mga upat yun? Wala. Gipaabot pa sa Talisay City Traffic Police kung magkasabot ba ang mga hingtungdan. Mato di tumulak ang namatay nga angkas ang ika-16 nga individual nga nakalas sa mga disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay ning tuiga. Samtang paday ng pahimang ni tumulak sa mga motorista nga likayan ang pagbiting the red light. Nga mo'y sagad hinungdan sa disgrasya sa mga daan sa Cebu South Coastal Road ug Dan and Bacalso sa Talisay City. Sama na lang ni ining mga nahulikam. Usa ni ini nahitabo nitong June 27 sa tungang gabi. Ang mga nagunang motor ang nihunong na kay nag-warning sign na ang traffic light alang sa stop signal. Apan ang nagsunod nga motorista ang nibangga kay gilagway nga misuway unta kini nga mobit sa red light. Kiniusab ang nahitabo nitong July 6 pasado alas 6 sa buntag. May pagkadumbol ni ining nagsunod nga motor ngadto sa gisundan ni ini nga motorsiklo nga ni minor ang padagan kay stop signal na. May pagkatumba sa mga nalambigit sa disgrasya. Isig ka driver ining duha ka mga panghitabo, wa dayon kabantay hangtod nga ilang nadumbulan ang motor. Or musway pag-beat the red light ko. Mao sa na dako jud kay nagposibilidad. Nya wa na makabantay nga nihunong na ang naguna tungod kay stop signal. Luan ang mga ong disgrasya nga parihong nahulikam ang parihong nagkaariglo ra samtang gibinghusgan gihapon sa City Tuda ang pagpahinumdum sa maong mga motorista nga dili kanunay magdali-dali planuhon ang biyahe ug mas maayo gyud nga mosunod sa traffic rules aron kalikayan ang mga disgrasya. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabo. Patay ang usa ka 27 anyos nga babay human kini matud pa aksidenteng nakuryentihan. Dihang nanguha unta og sisi sa Puruklagaw, Barangay Tahaw, lungsod sa Pinamungahan. Nahitabo ang insidente niadtong alas 8:30 Miyerkules sa buntag, July 15. Ang biktima giila sa mga otoridad nga si Jenilyn, 27 anyos, adunay kapuyo ug mulupyo sa Barangay Tahaw, Pinamungahan. Sa investigasyon sa Pinamungahan Municipal Police Station, ang biktima padung untang manguha og sisi duol sa usa ka fish pond aron unta isud-an. Apan aksidente siyang nabangga sa konkreto nga electric post ug natumba paingon sa nag-union nga live wire sa usa ka power provider. Hinungdan nga nakuryentihan kini nga misangpot sa iyang kamatayon. Matud sa kapulisan nga sa paghiling sa lawas sa biktima, way nakitang foul play. Nasuta nga ang poste sa kuryente ni bahirig kay humok ang yuta nga gibarugan ni ini ug ni union ang wire. Gilihok na sa power provider ang nag-union nga kable aron malikayan ang susamang insidente. Wabot sa unom ka mga negosyo sa Mandaue City ang naisyuhan og cease and desist order sulod lang ning simanaha. Giawhag sa syudad ang mga nagnegosyo nga mutuman lang yun sa mga lagda sa dakbayan. Ang report ni Nico Sereno. Usa lang kini sa mga negosyo sa Mandaue City nga gipasirad-an una sa City Hall. Pipila ka adlaw ang milabay, giplastada sa mga personnel ang cease and desist order tungod sa violation. Una ni ini, duna kunoy reklamo kabahin sa zoning o lokasyon sa negosyo. We had no choice but to advise the owner to cease and desist the operations until makakuha sila. So usa ni siyang aspeto wherein Mandaue is very strict in implement or enforcing our land use plans. Matod sa Business Permit and Licensing Office o BPLO sa Mandaue City, karong simanaha lang moabot na sa unom ka mga negosyo ang naisyuhan nila og cease and desist order tungod sa lain-laing violation. Apan sagad tungod sa kuwang sa papeles ug bayad. Karon nga season kan nga tuig daghan mi og nadawat pod nga mga complaints. Maybe ang community mismo are very vigilant to report to us nga if nabayad permit or wala. We also ensure nga ma-implement po nato ang balaod reasonably and with due process. Awhag sa BPLO sa tanan nga mga nagnegosyo, mutuman sa tanan nga mga lagda ug mubayad og husto para dili sila makasugat og problema. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tungod kay di pa magamit ang Bato Bridge sa Barangay Kabawan, mga residente sa lungsod sa Maribohok kinahanglang musakay sa bangka aron motabok. Kay wa pa man maayo ang taytayan, lisod gihapon alang sa mga residente ang pagtabok sa Abatan River. Nalangay ang pag-ayom-ayom sa Bato Bridge tungod sa high tide nga nasinati.
Gipasiradan ang Taytayan sukad niadtong July 14 ug mula nat kini hangtod sa August 12 alang sa emergency repair sa milubog nga approach sa Taytayan. Lakip sa mga apektado ang mga estudyante nga kada adlaw nga musakay sa duha lang ka mga bangka nga nag-operate sa lugar. Adunay alternatibong agianan apan moabot kini sa 20 kilometers. Itandi sa dulan 5 meters lang kun mulabang sa suba. Nalangay ang emergency repair tungod sa nasinating high tide nga moabot hangtod sa hawa. Matud sa LGU nga padayon nga miunlod ang approach sa Taytayan bisan kun nabutangan na og limestone nga filling materials. Nagsugod sa pag-uso sa approach sa bridge niadtong July 9. Giklaro sa DPWH nga walay problema sa estruktura sa Bato Bridge. Ang pag-uso sa approach ug puwang nga pondo ang nag-unang rason sa pagkalangan sa proyekto. Gipasakaan na og kaso ang lalaking nakuha og video nga naglugos sa usa ka 26 anyos nga cashier sa usa ka tindahan sa Dakben sa Subo. Kinisubay sa mando ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga hatagan og hustisya ang biktima. Gipaagi sa kapulisan sa regular filing ang kaso aron malutsan og warrant of arrest ang suspect ug sa ingon madakpan. Ligon matud pa ang ebidensya nga gihuptan sa kapulisan batok sa suspect. Desidido usab ang biktima nga taralon gyud sa hukmanan ang suspect kinsa nag-atubang na og mga kaso kaniadto. Seryoso kayo si Mayor na masulbad jud ang maong krimen ug ang sa atong kapulisan sa Cebu City Police Office sa pagkakaron as of today na istorya na to ang hepe sa Station 11 si Captain Arnel Ancheta ipasaka na karong adlaw karong hapon na ang kasong rape sa suspect. Nanawagan si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan sa DPWH 6th Engineering District ug sa kontraktor niini nga papaspasan ang pagtrabaho sa drainage project sa George Campus Road. Ani ang detalye. Sa George Campus Road. Sa post sa social media page ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan niadtong Miyerkules, July 15, gipakita niini ang update sa gitrabahong drainage system sa George Campus Road sa Barangay Basak. Nga gitrabaho sa duha ka mga kontraktor. Ang 630 linear meters nga rehabilitation of road and drainage system nga nanukad habig sa Modena Subdivision, proyekto sa Lapu-Lapu City Government, gitrabaho sa 1020 Construction nga adunay 60 million pesos nga contract price. Ang habig nga gitrabaho sa 1020 Construction. Nakabuhos na sila atubangan sa Modena Subdivision. Apan kinahanglan nila nga magdungag og tao para magkabilyada. Ang sumpay sa naasoing drainage system nga moabot sa 307 meters paingon sa main road sa Barangay Basak, proyekto sa DPWH 6th Engineering District nga gitrabaho sa GT Realty and Development Corporation. Base sa data sa DPWH 6th Engineering District, Phase 2 kini sa ilang proyekto diin ang contract amount niabot sa 24.2 million pesos. Ang habig nga gitrabaho sa GT Construction poira gaba porting pagkalangay ug hinay ang ilang agi. Gibisita kini sa kongresista ning bag-o lang ug matud niya sa iyang post, 7 lang ang mga construction workers nga iyang naabtang nagtrabaho. Iyang nahinabi ang driver nga nibutyag sa panginahanglan nila og dugang mga trabahante. Ma'am, puni yun ding tao para mahumanta kay ako mura na kong makuan pod sa akong lawas din na ako kaya. Ma'am Andrea Tan, magsigi pata ani nga wala mangyud matuman ang imong gisaad nga 18 ka box culvert sa usa ka semana. Kung maora ni ang imong trabahante nga 7 ka buok, maayo siguro nga imong i-terminate ang imong kontrata sa DPWH. Nanawagan ang kongresista ngadto sa kontraktor ug sa district engineer sa DPWH 6th Engineering District nga papaspasan ang pagtrabaho sa drainage system. Manawagan usab ako
sa District Engineer Gomer Castillo, Sir, unsa naman taani? Imo maning responsibilidad pagtanaw o pagmonitor sa project. Naaman kay gahom sa pag-terminate sa project, mangita tag kontraktor kanang paspas mo trabaho. Kahinumduman, ubay-ubay sa mga residente sa George Tampos Road ang midangop sa Balitang Bisdak aron ipanawagan ang ilang reklamo sa kalangan sa pagtrabaho sa drainage project. Ang naasoy mga proyekto gisugdan pagtrabaho Hunyo 2025 o kapina sa usa ka tuig. Subling gibisita sa Balitang Bisdak ang George Tampos Road kagahapon July 16 ug among nakita nga nasemento na ang habig sa Modena Subdivision. Samtang padayon pa nga gitrabaho ang habig paingon sa Basak Elementary School. Apan nabantayan sa news team nga may mga gipanglungagan nga dapit nga way mga construction workers nga nagtrabaho. Busa wa matino kung kini nahasakop ba sa proyekto sa Lapu-Lapu City Government o sa DPWH. Ang panawagan sa kongresista gipadangat sa Balitang Bisdak ngadto sa DPWH 6th Engineering District. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag ang district engineer. Wala pa usab makuha og habig ang kontraktor. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nasikop na ang lalaki nga nisulod sa classroom ug nangawat sa bag sa usa ka maestra. Nahitabo ang pagpangawat sulod sa Pinamungahan Central Elementary School sa Barangay Poblasyon kagahapon sa hapon. Ang biktima sa pagpangawat ang magtutudlo nga si alias Ivony, 34 anyos. Ang nadakpang kawatan giila sa alias nga Juvil, 26 anyos, residente sa Barangay Linaw, Talisay City. Sa investigasyon sa Pinamungahan Municipal Police Station, ang suspitsado nisulod sa classroom ug gikuha ang sling bag sa biktima. Dihang nisibat ang sospek paingon sa gate sa tunghaan, nabantayan kini sa biktima nga daling nakatawag og tabang. Gigukod ug nadakpan ang kawatan ug nauli sa tag-iya ang gikawat nga bag. Tukmang kaso ang ipasaka batok sa naasoyng lalaki. Nagpabilin pa sa hospital ang magtiayon nga taga Bugos City kinsa gidunggab sa usa ka lalaki nga nipasilong lang sa ilang tindahan tungod sa uwan. Anaa pa sa private hospital karon sa Cebu City ang magtiayon nga nahiagom og samad dinunggaban tungod sa panghitabo. Niadtong higayuna gipapasilong raunta ang sospek sa tindahan sa mga biktima apan gilabnihan na hinuon sila og gitulis. Nangayo og tabang ang anak sa mga biktima alang sa iyang mga ginikanan nga nagpaalim pa karon ug nagkadako ang bayronon. Samtang padayon pang gipangita ang sospek sa krimen. Nagsige pa ron sila og pangala pa ron og additional pa nga mga information. Nagsige pa mo sila ron og tanaw og kinsa yung tawhana ba ang nagbuhat. Sa nagpadayong pagpakonstruct sa bagong City Hall sa Mandaue City, gipahibaw karon sa syudad nga 31% na ang progress sa construction sa maong building. Dihang gisusi sa news team sa May North Reclamation Area, sa site sa karaang CICC, makita nga padayon ang pagtrabaho sa edipisyo ug mitaas na ang andana nga gitrabaho niini. Gitarget sa syudad nga mahuman kini sa hinapos sa 2027 aron makabalhin na didto ang kinatibukang operasyon sa City Hall ug tanang opisina niini. Big progress. Makita naman kung magi ka sa One Avenue, makita na gini mo ang structure na third floor naman siguro sila, something, third level. Mga kapuso, dakong premyo ang nagpaabot kaninyo sa Kapuso Big Time Panalo Season 5. Moabot sa 6 million pesos ang premyo. Ug sa unang higayon, adunay duha ka mananaog ang makadawat og grand prize na 2 million pesos tax-free. Gawa sa grand prize winners, adunay na po ka mga makadaog og 50,000 pesos. 100 winners sa tag 5,000 pesos ug 280 winners sa tag 1,000 pesos. Mutapos ang pagpanawat sa mga entries karong August 7, 2026. Gipangunayan ni Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino ang pagtunol sa Dole Integrated Livelihood Program kon DILP alang sa mga miyembro sa usa ka transport cooperative sa Barangay Kalunasan, Cebu City. Si Femari dumabog sa report. Kining mga kagamitan o ekipo alang sa car wash,
pagpamaligya sa auto parts o repair shop. Ang gikumpleto sa dole sa pagpalit nga mobalor sa 1.8 milyones pesos. Alang na kini sa 54 ka mga miyembro sa Kalunasan Transport Cooperative Kunkod Transco. Formal nga gitunol kining mga kagamitan ni Dole Secretary Francis Tolentino. Kini mga panginabuhian ang gihangyo sa mga transport cooperative sa Dole 7 Abril ning tuiga. Mato di Tolentino usa kini sa ilang mga programa isip tabang sa mga driver ug operator nga grabing apektado sa pagsaka sa mga presyo sa petrolyo ug uban pang palalito nga epekto sa Middle East crisis. Yung pagtaas ng presyo ng mga gasolina nung kasagsagan ng gera sa Iran, meron na naman ngayon, tumataas na ulit. Pero sa halip na magbigay lang ng tulong pang individual, kagaya ng ginawa sa Metro Manila, kakaiba dito kasi hindi lang para sa members nila, kundi para sa mga tagalabas din. So, ang nakikita ko rito, isang window of opportunity, hindi lang para sa kanila, kundi sa ibang regions din, parang model. Kaya congratulations kay RD Roy. Gipasalig sa Kud Transco nga ila kining palambuon ug makatabang ug makahatag pa sila og dugang trabaho sa uban pang mulupyo sa Barangay Kalunasan. On behalf of the entire cooperative, I solemnly commit that we will operate the business professionally and sustainably, ensuring excellent customer service, quality workmanship, and continuous growth. Gidayeg ni Tolentino ang kaabtik sa Dole 7 ug buot niya kini nga mapatuman usab sa ubang rehiyon. Mato ni Dole 7 Director Attorney Roy Buenafe nga tabangan usab nila ang mga anak sa mga driver ug operator nga mapaubo sa training sa TESDA. Samtang mga livelihood program usab ang ilang giandam alang usab sa mga mag-uuma, mananagat ug manindahay sa Central Visayas. Kining Kutrasco, nakita na to ang ilang kaseryoso. Unya, very timely kay instead nga mangayo sila og tupad no sama sa atong gihatag sa mga transport groups during the crisis, fuel crisis. Lahi ang ilang gipangayo no, kining ilang gipangayo nga project para sa ilang membro o sa kadaghanan pang mga driver diri sa Kalunasan, mga membro o ang ilang pamilya, ilang mga anak atong i-profile later on nganuman gusto nato nga i-train sila for TESDA. Kay kinsa man lang ang musunod niining shop nila, unya dili makahibaw. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, laing makatandog nga episode sa Magpakailanman karong Sabado. Ani ay sugilanon sa usa ka inahan nga nag-anto sa kahimtang sa iyang anak nga lalaki nga adunay autism spectrum disorder. Isip usa ka inahan, unsa ka ang angayan niyang buhaton. Makalingkawas baka siya sa problema nga iyang gidaladala matag adlaw? Atangi sa Magpakailanman ugma, alas 8:15 sa gabi. Kunang uban, nagpakyut pinaagi sa sayaw og kanta, ani ay usa ka kanding sa Leyte nga nakabihag sa kasing-kasing sa libuan ka mga netizens. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Orchids Lapingkaw. Sa usa ka hilom nga bahin sa Leyte, adunay usa ka bituon nga dili artista, dili influencer ug labi na dili tawo. Siya si Mimi, usa ka kanding nga naila sa internet tungod sa iyang natural nga karisma ug makalingaw nga personalidad. Ang sinugdanan gyud sa kanang istorya ni Mimi mo to nga kanang usar gyud sa ka ordinaryo nga kanang bibigot nga niabot sa mong pamilya nga luoy kayo sa kanang naong. Matag adlaw, mura siyag adunay kaugalingong show. Apan ang labing nakadani sa mga tao, dili lang ang iyang costume. Kini ang iyang kinaiya, playful, lambingon, ug murag kabalugyod nga anaa siya'y kamera. Ang matag vlog ni Mimi, puno sa katawa, good vibes, ug mga eksena nga makapahiyom bisan sa pinakakapoy nimo nga adlaw. Sa likod sa matag video, anaa ang dedikasyon sa iyang mga tag-iya nga sila si Melinda ug Chantal Dopal nga nag-atiman kang Mimi sama sa usa ka miyembro sa pamilya. Siguraduhon lang namo nga kanang busog siya permi nya bisan sa iyang pagkaon kanang sahi man problema ko kay kanang dili bitaw ko kahibaw og unsay kaunon kay kanang pasuroyo namo siya dito sa kanang kalbunan ubanan di man siya mo kaon as in di sa mo kuan niya ang iyang ganahan nga kaunon kay kanang dahon sa kanang ipil-ipil nya kanang dahon sa saging. Ang ilang gugma ug ang pag-amuma mao ang hinungdan nganong nahimong espesyal ang matag content nga ilang ipaambit sa social media. Sa kalibutan nga puno sa balita nga seryoso
ug makapag-uol, si Mimi nahimong gamayng pahinumdum nga ang kalipay mahimong makita bisan sa pinakasimple nga mga higayon. Naghatag og kanang dugang kalipay bitaw sa kanang balay. Oh. Nya kanang murag na kuan pud ba kanang maka-proud pud kay daghan na pud ang nakaila niya. Amo lang jud na kanang gusto mi magpasalamat bitaw sa tanan sa mga nagsuporta ni Mimi labi na sa kuan lain-lain nga lugar niya niabot na gani sa kuan lain-lain nasod. Alang sa among paborito nga four-legged celebrity sa Leyte, kini si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Giauhag sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga motorista sa pagplano sa mga biyahe ug tas-an ang pasensya kay makasinati gyud og paghuot sa trapiko diha duol sa utlanan sa Talisay City ug sa Cebu City sa Cebu South Coastal Road. Tungod sa gihimo nga road maintenance sa lugar diha sa atubangan sa Talisay City International Port nga pa northbound. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga agi kini og tubag sa mga reklamo sa mga motorista nga mulabay sa dapit tungod sa naguba nga parte sa daan. Tungod usab sa kadagko o kabugat sa mga sakyanan nga moagi sa dapit, ilabi na sa mga masud o gawa sa International Port. Gisugdan ang pagpatrabaho og mulanat kini og 15 ka adlaw. Ilabi na nga mulanat og 3 ka adlaw ang pagpagahi sa semento ug ang pagbuhos sa semento hinuon matag dili peak hours. Adunay 4 ka mga block ang ipaubos sa maintenance. Hinungdan nga imbis 3 ka lanes ang magamit sa mga sakyanan, 2 ka lane na lang una ang padung sa Cebu City. Nasikop kining 29 anyos nga lalaki sa Toledo City Police human gireklamo sa usa ka concerned citizen. Gingong nakit-an siya nga gadala-dala og arma sa barangay Awihaw, Toledo City. Sa pagresponde sa mga sakop sa Toledo City Police, naabtan nila kini nga nagtak-in og kalibre 38 nga revolver nga adunay 2 ka mga bala. Matod sa hepe sa Toledo City Police nga si Police Lieutenant Colonel Bernino Nosarale nga kapila na nila kini gipangita tungod sa reklamo sa mga mulupyo nga magdala-dala kini og armas. Nasuta nga dili lisensyado ang armas ni ini. Gisuta nila kung nagamit ba ang armas sa krimen. Tukmang kaso ang gipasaka batok kaniya. Palapdan pa sa Department of Social Welfare and Development ang walang gutong program. Matod sa DSWD, makadawat og 3,000 pesos nga kantidad sa food credit matagbuan ang mga mapili nga pamilya. Mugamit og community-based monitoring system ang Philippine Statistics Authority sa pagpili sa mga benepisyaryo sa programa. Muagi usab kini sa selection process sa walang gutong indicators assessment tool. Gikinhanglang mutambong ang mga mapiling benepisyaryo sa kalusugan, kakayahan ug kabuhayan o 3K sessions matagbuan. Target nga moabot sa 750,000 ang ilang mapili nga benepisyaryo pag-abot sa 2027. Gipatuma na ang walang gutom program sa 22 ka mga rehiyon sa nasod. Kapuso, adunay bag-ong bagyo nga gibantayan karon sa Pacific Ocean. Katapusan kining nakitaan sa Pag-asa, 2,095 kilometers silangan sa southeastern Mindanao. Gikonsiderar na kini nga usa ka tropical depression nga nagdala og hangin nga moabot sa 45 kilometers per hour. Matud sa Pag-asa, dili ra mokusog ang bagyo ug gilaumang dili ra usab kini musud sa Philippine Area of Responsibility. Sa pagkaron, gilauman nga init ug maayo ra ang panahon sa dakong bahin sa Pilipinas. Apan posible kuno gihapon ang mga localized thunderstorms sa hapon ug sa gabii. Mipasulabi sab ang hanging habagat nga mooy magpauwan sa extreme northern Luzon. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, posible ang light to moderate rains sa ubang bahin sa nasod. Kapuso, pagmatgon sa heavy to intense rains sa ubang lugar nga posibleng moresulta sa baha ug landslide. Samtang ang panahon karong weekend, hapon sa Sabado ug sa Domingo, dako ang tsansa sa uwan sa halapad nga parte sa nasod, lakip na sa Metro Manila. Gipasidunggan si retired Executive Judge Menrado Paredes
sa grupo sa kababayin ang tigbalita nga gitawag og Step Women in Media. Usa siya ka human rights advocate panahon sa martial law ug nabilanggo tungod sa pag-abag sa mga aktivista. Gitukod niya ang Free Legal Assistance Group o FLAG aron maoy mulaban sa mga political prisoners sama nila ni kanhi Senador Jose Jokno ug Lorenzo Taniada. Gipaambit kagabi sa kababayin ang mga tigbalita kung unsa ang mga natabang ni Paredes kanila dihang gipangita sila sa balaod panahon sa martial law. Subay niini midua usab si Bishop Ruben Labajo sa Diocese of Prosperidad ug mihalad og pag-ampo sa kapahulayang dayon ni Paredes. Mibisita usab si Mayor Nestor Archival. Namatay si Paredes niadtong Hulyo 11 ug ilubong karong Sabado, Hulyo 18 human sa alas 10 nga misa sa Archdiocesan Shrine of St. Therese sa Lahore. Nibisita karon sa Sugbo ang pilgrim image sa Our Lady of Peace and Good Voyage. Pasado alas 6 kaganihang buntag naabot ang imahen sa Mactan Cebu International Airport ug gimotorkada kini paingon sa National Shrine sa Our Lady of the Rule. Niagi una kini sa atubangang bahin sa Lapu-Lapu City Hall. Diin nag-atang usab ang mga upunganon nga nagbitbit og blue ug white flaglets. Ug may mga deboto usab nga mihalad og mga buwak ug sayaw ngadto sa imahen. Pag-abot niini sa simbahan sa Birhen sa Regla, gipahigayon ang usa ka santos nga misa. Magpabilin ang pilgrim image sa Our Lady of Peace and Good Voyage sa simbahan sa Birhen sa Regla hangtod ugma sa buntag aron mahatagan ang mga deboto ug higayon nga makabisita ug makahalad og pag-ampo. Alas 7 ugma sa buntag sugdan ang fluvial procession sa imahen paingon sa Cebu City luwan sa Metro Ferry ug adto kini modunggo sa Pier 1. Dayon iprosesyon kini paingon sa St. Joseph Chapel sa may Mariners Court diin usunod usab dayon ang usa ka santos nga misa. Dadon usab ang imahen ngadto sa Cebu Metropolitan Cathedral ug sa Archdiocesan Shrine of San Pedro Calungsod. Ang pagbisita sa pilgrim image sa Our Lady of Peace and Good Voyage subay sa kasaulugan sa ika-400 ka tuig nga anibersaryo sa pag-abot niini sa Pilipinas ug sa 100th anniversary niini sa iyang canonical coronation. Ug mao kadto ang labing dako ug nag-unang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend.